wala na. Karon ga-vlog na punta. So first day sa akong jogging karon. Then ay ga-vlog man ta. What's up sa inyo mga Mika George? So ano yan ako karon rin, no? Nanaw sa highway. Nakita na ninyo. Pero meron na ako makta. So nakamata-mata gitag sa'yo, no? Nakalayan ko signo sa isa ka bulan o hinahuna-huna nga mag-jogging. Pero mag-jogging karon kita nakamata-mata sa'yo. So let's do this. Got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin'. Okay. Hindi na natagdagan kay. Karon kay pero man naton jogging. Abto na to ng 1 million kilometers tong 1 million kilometers itong daganon karon. Kaya ra kay na 1 million kilometers ra unsa de. Kanipis ana. Pugdo na to sa angkol. Murag ning sakit na magbalik akong ano akong piang. Wait na lagi tayo piang lagi. Naro piang nako. Sakit magbalik. Nakoy 30 diri mga Mika George. Pagkapuyo na kita. Muhunong na ta, hunong ta tong nay mga pan dito palitag pan. Palit to sa pan dito. Okay. Tayo na punta. Mo transfer siguro tagdala lagi. Dili mata ang ring dala na plane ra dapat pakita sa mga tao nga nagjogging kita na usa. Dili karapit. Dili kita rapit. Patay 1 million kilometers, no? Ayan yung pesa na sa jogging yung tag 2 billion kilometers. Kaya akong pag-jogging karon mga Mika George, no? Dili ni pawala sa pats. Pawala ni sa katugon. Kung matug pa ta karon, kapoy na kay mataw niya alas 11. Jogging ta kay para di na ta makatog. Pero pag-abot niya super dingas tog jabon. Oh, balhin na po ta diri nga dalan. Diri man ta ato kaganina, diri man ko jogging ato. So, diri na po ta. Mangutana mo nganong diri na po ta. Hapit na ta mo katunga sa 1 million kilometers. Kanya daghan kay sakyanan, dagko kay sakyanan na po'y train ay bachelor. Balhin ta rin pagdita baligsan. Kaya dito gusto nyo banggaan ta. Sana all mabanggaan. Kira ko. Isa. Anak na. Apoy na gugay na. Nangatol man po ngayong lawas. Uy, murag ay mayuan diri ako. Murag ngay palitan ako ng pan diri. Palita diri balik 1 million pud yung pan. Imus lang nato na atong pag-jogging karon. Jogging tag balik 1 million nga kilometers. Palit po tagban nga balik 1 million. Bawian na to. Sayang na yung gawas ng mga singot gud. Ikuha balit ni sa pan kay nang gawas. Bali 1 million po na ang singot. Ayun ta.
Mau po ka ng area diri pantrahan na. Kung may mga motor diha, diri na niya pantra ay drag race. Muna ni dot drag racean kay karang-karang ba. Mo na arus farmasi. Mo na arus farmasi diri. Nya. Shout out tikbik nila dira si Bansag. Howd ka na mo big. Ato si Bansag rin rin, hambot lang na ba. Pero palitan na doon siya pan. Pero niya na pagbalik. Mulabay lang sa ta. Wala si Bansag, Domingo na rin. Girami. Para si Bansag. Sebenarnya nag jogging. Wala na si Bansag ha. Atong iboylo nag-jogging. Shout out kang Richard Bansag. Ang lami mo bake dire sa mati. Naara dire sa Rose Pharmacy. Palit na mo. Lami kinig pan dire. Sama ka lami sa nag-bake food ni si Richard Bansag. Right. Ay wala na. Dire ra taman, no. Di na tabulambasan ng naikuan dia. Di na tabulambasan ng kanang nai signal light diha. Kadaw signal light man na. Kadaw. Na wala sa signal light like day pula na green, na orange. Signal light na raw. Asinso na mati. Na signal light na naunsa. Wala galumba mo diha. Lumba gud mo. Mga unsa bitaw mo ng dalan ha. Oh, okay, wilo. Mahapit atong rose kay palitag pan. Kan gila malit eh. Apa mana? Ini itong palitan no, pandisal na ano sa pandisal po 30. Out kita mo palit. Nara nakapalit na gyud diri sa Rose no. Shout out sa tikpik nila dra si Richard Bansag. Howd kay na mo big. Palitin na. Karon pa uli na ta. Nigawas na kuha naman tong 1 million kilometers nga jogging. Jogging ya. Balik. Unsa? Mahig nagdala na tagpa jogging na. Karon gilingig kay paminawon ay nagjaging-jaging ta din hisdala niya nagdadala tagpani Rose pa dyan na fights kayo jogging yan ay pan sunod dala na tag kape mga pita magjaging 6 gira na howd kira driver ang driver na chips na atras lagi pagod
bayana ni nga. Tanaw mga sa ko ah. Nag-jogging ako diri. Tanaw ko sa ko ah. So, duro. Tanaw mo kayo. Tanaw ko sa ko ah. So, ganan. Lagi tutok sa ah. Nya, agir ko. Sipat mo, muro mo nga sala na sipat mo. Mga artista biya kay gnaong pero di na to na sila pansinon kay mga artista ra magnaong. Pansinon na to mga artista gyud, no? Nakoy mga nakita karon ba naga-jogging pod, nakalungbak ang buhok. Mas Ginoo ko. Silang kabuang. Kalungbak-lungbak. Ang naong mura nagsukoy. Lumbak-lumbak mo. Hawa. Ang buhok, wala ko, lumbak na siya na. Wala ko eh, kaya doon na mura na mag-usip yun pas walang tanggal eh. Kol, pasakay ako kol. Atay kapoy, nakagbaktas kol, oy. Kol. Uy. Uy. Ay ko ba? Ay, salamat. Nata ko na pala. Uy. Lahusman, ul. Sakay ako ba? Ay, bastos ka. Ay, backing ready ka. Sige. Backing ready ka dai. Karon mga amigo George no, pabalik na ko. Dili na ko magdugay, dili na ko maglangan. Ala na, matik na. Ay napaglangan diya. Subscribe na diya. Okay. Nya, di na kayo magdugay. Yan sa mo.